Igsoon, huna gyud karong adlaw nga giabot karon kanimo ang kaluwasan, ang grasya sa Ginoo. Grasya kini sa Ginoo dawata kay gipangita kaniya. Igsoon, sahinang ka gikan pa mi sa Cagayan de Oro City. Igo lang muanhi diri, musangyaw diri sa Davao. Kay gisugo ko sa Holy Spirit, sa Ginoo, nga magsangyaw sa inyo mga igsoon. Sa tinuod igsoon, dili ko pag magpasigarbo sa inyo ha. Ako day si Pastor Evangelist Jedi. Nagbiyahe ko igsuon gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Tanan palengke akong sangyawan og diri na pud ko gipaingon kay gisugo ko sa Ginoo. Og ingon ng Ginoo sa ako nagvision ko sa Davao. Nakita na ko ang Davao nga naglinog og kusog kayo nga daghan kay nangamatay. Mao na nga akong vision sa inyo igsoon. Dili ko maulaw. Basta mao ni akong i-share sa inyo nakamata ko kay kusog kay nalinog sa Davao ang giabot diri sa inyo O gusto na ko nga i-share sa inyo aron nga dili gayud na mahitabo. Kabalo ko nga ang Ginoo gayud mo pasaylo sa atong mga sala. Andam siya mo pasaylo sa atong mga sala. Sama sa akong pagsangyaw sa Surigao, nilinog og kusog mga igsoon. Pag-acknowledge sa Ginoo nga akong istorya, mga igsoon, sa tinuod, mauni ang hukom kung dili ninyo ni dawaton na mensahe. Wala ko manghadlok sa inyo igsoon. Mao lang ni akong i-share sa inyo kay dugay ra gid ko sigangandoy nga muanhi gid diri sa Davao sa inyo ang lugar igsoon kay mao gid na ang sulod sa akong kasing-kasing tunay kusog kay nga linog moabot diri sa inyo ang lugar ug dili gusto sa Ginoo nga ang tao mamatay nga wala makahinulsol sa iyang mga sala. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang pulong sa 2 Peter nga dili niya buot ang tao malaglag mamatay kundili gitagaan niya higayon nga maghinulsol ug magbasol sa iyang mga sala. Igsoon, andam ang Ginoo mousab sa iyang mga hukom diri sa inyong lugar kung ang tao maghinulsol. Bisan usa lamang, ingon ang Ginoo, bisan duha lamang mudawat sa iyong pulong pasama sa Ninibe ang Ginoo, andam siya nga nausab ang iyahang plano nga iyang hukman ang lugar igsoon sa Ninibe. Igsoon, gihigugma ka sa Ginoo. Sobra kaayo. Daghan kaayong mga tao sa tibuok lugar diri sa Davao pero diri ko gibutang sa Ginoo sa imo kay gipangita ka sa Ginoo. Sobra kaayo ang iyang paghigugma sa imo nga gipadal-an kag mensahero diri sa inyong lugar aron nga dawaton lang nimo ang Ginoo sa tibuok timong kasing-kasing. Ayaw hulatag igsuon nga mawala ka sa kalibutan, nga mamatay, nga didto na hinung ka na nakapaingon sa impyerno igsuon.